RMN Drama presents What's the Style? Pagdumot Style. Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing na nagtago nilang dughan mong malibuto. Palami Style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipay ako. Nagpahor ko. Lipay ako. Kasilag Style. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Dili na ko gusto magkita lang kaya pag-ibo kanino. Likod ng pabalikod ang baha. Maygon sa bukid. What's the Style? Mga sulilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod. Dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan. Nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa RMN Drama. What's the Style? Ako si Jonah. Ginaingon, useless lang ang sakripisyo nga akong gihimo. Kay gipalaom og gipasakitan ramanday ko nimo. Mao kini nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ako mahimong mahikalimtan. Nagawas na ako singot yan. Anong sama? Kutas na bitaw da. Oh. Uy. Ano ka ba yun? Oh, look. Oh. Oh. Uy, si Malvin ka na. Kinsa na yung kuyog bayot? Oy, wa ko makailaday. Hala no. Gopahas yang kuyog. Oy. Tara bayot. Pamiya na ta din sa plaza. Wait sa ha? Watong sa nato sila si Malvin o yung kuyog muagi din sa nato. Aron sakitan lang ko. Tana, Ferlan, oy. Dali na. Tana. Sana. Mag-inom ta bayot. Mao na din ha. Di ka tayo nag-jogging ya. Mag-inom da yung ta. Wait. Aron mawa din kasakit sa kundugan bayot. Weh. Ano maganda ka dayo? Nga naman ka. Hungog ka bang bayota ka? Gisakitan ko sa kung nakita ganina nga may kuyog nga gwapang babae si Malvin. Hala no? Kaya nga naman dyan na. Kamu nagilay ni Malvin, ha? Oh. Ha? O yad ang bagay mo ni Malvin nga nagselos naman niya? Weh. Oh. Kuan. Dili pa. Kaya wa pa man siya manguyab na ako. Nauka. Failure kay kang bayhana ka sa? Suri ino mo ay. Kaysa'y pasas buntag, bayot. Hi, Mobs. Ay, Roland. Tom din eh. Isang balik kagagwapo ron ay, isang tanaw. Salamat ha. Uy, Mobs, kita ba mo gahapon ay nag-jogging? Mau ba? Oo. Unya. Mihila kong mayo si June, no? Unsa? Eh, nga naman ba yun? Ay, nagselos siya ay. Nga may kuy kang gwapa nga babae gahapon. Ah. Selos, good. Oo. Ano magselos man siya? Nga dili man ako si Uyab. Wa may relasyon ni Juna. Ay, tiniwala yung isulti sa akong Jumega nga dili mo uyab. Okay, wa pa mo ka makasulti niya nga love ni mo siya. Ay, kapait ning mag-failure ta, oy. Ang tinuod, Roland, na ako'y kaibog niya. Pero, wa pa lang gid ko kasulti niya, ana. Oh, sa di ay?
Hala, no? Nagduduha pa ko sa pagpanguyab ni Juna. Kay naambot ko'y uyab nga nurse nga nilargas gawas. Nurse, dito Taylor's video? Di, tama. Ah! Oh, dito maudi ay. Way klaro ang among relasyon. Kay dihang nilarga siya sa gawas, akong gipugnan. Pero nilarga man, wa man patuon ako. Mao na hiubos kong maayo eh. Mao to. Murag nag-call off me. Oh. Mao ba di ay Malbs? Mao ka na, Froilan. Nya. Kinsa dito yung kuyo ni mong gwapa gahapon nag-jogging, ha? Gapon? Gahapon good. Uy! Jogging. Ako mo itong maguwang. Minyo na to eh. Hapon ang bana to. Si Ate Charity to. Oh. Si Ate Charity ditong kuyo ni mo gahapon? Oh, mao na. Uy, Day! Ah, Uy! Uy, babae! Ate Kay! Juna! Dinig ka lang, Froilan ha. Ako sundon si Juna. Juna! Juna! Wait! Ngano ni apas maning tawhanan ako. Juna! What pa sa Juna! Boy, iko Malvin. Ayaw ko guniti. Ngano mo ka? Sa may nasukan ako. Wa. Gisultihan ko ni Froilan, di palang dugay. Nga nagselos kas imo nakita gahapon. Nga may kuyo kong gwapang babae. Nakasabot na ko, nga nung nagselos ka. May gusto ka nako sa. Isa ka diha. Nganugod ka diha. Juna, dili to nako uyab ang babae nga inyong nakita gahapon. Ako tong maguwang. Si Ate Charity ba? Oh. Unsa? Oh. Siya di ito? Uy, si Ate Charity to. Ganahan mo na nga mag-jogging-jogging. Mutong akong giubanan. Ayaw na pagsilos, good. Di pa bitaw ta uyab. Oh, Malvin. Sagbilan Juna. Kung makachat mi sa akong uyab na nurse, ug moingon siya nga dili na siya nako. Panguyaban na yun tika. Promise. Malvin. Nang, Jona nang. Naaman dong ito siya. Nga naman unta. Bisita ta ko niya nang. Aw, mao ba? At time pa sa ito siya ha. Kay ako sang sakon ang akong anak. Kinsay na ama nga mamisita nako? Si Watose, aw, si Hitose. Kinsang ito siya? Ay, ang apogod ni Pasing Ricomo, katong taga Puan, Negros Oriental. Ay, lakaw eh. Ganauga og pasaka kay mamisita ko na siya nimo. At ba nga dito, day? Hala na ron. Kulbaan mo pag ganyan mga tubang Juna. Dugay mo sa ni gawas. Kulbaan mo mayo. Di na lang kumunguy ang Juna, oy. Madali kong biya din eh. Do, Hitose. Paabuta lang og gamay si Jonah, ha? Uy. Oh, naman tong bata, ah. Wa naman din sa silong akong gipapaabot ni Jonah. Milakaw man ka, ha? Ma! Ah, si Jonah. Akong balikon sa taas. Pagkapahong baya ni mo Hitose. Ganong wa man ka mo padayon sa pagpangamural kan Juna? Kabay kulbaan tay. Lalimba, tay lando sa doy. Saba di hay. Wa ka maliwat sa imong amahan nga hapon nga isog kayo sa mga babae. Balik dito sa kang Juna. Balik dito. Oh, tatay lando dungo. Uy, Juna, may kinagkita to, day. Nga naman, Froilan. Si Bay Malvin ma, nayayay man. Atuwa ka. Baski ikaw ang makatambal niya.
Unsa ko diri medisina? Naunsa bitaw si Malvin Froilan? Wara ni Juna. Galit kong gikutasan. Maglisod kong pagginawa. Unsa? Kung mauna, pagpa-check up og doktor. Basig may sakit kas kasing-kasing. Naabit ako'y sakit sa kasing-kasing, day. Ug way laing makatambal ini. Ikaw ra, Juna. Malvin. Niya na sad. Naglisod ako ginagawa na eh. Unsa? Malvin? Malvin! Paktuara, mising kita si Jonah. Nadana siguro sa pag-inartista ni Bay Malvin. Impas ang bay ni Amboy Ronda. Impas! Salamat, Juna. Unsa na imong gibati, ha? Arang-arang na. Di pa inom ako ni magtubig. Juna, ay kubiyai ha. Mahadlo ko nga ako rang usadin hisamo. Basig nga matayo niya ko. Atakiho na sa ko. Juna. Malvin, misanti ka sa akong tugan. Ayaw ko biyai, Juna. Oh, Malvin, dili di kabiyaan. Andam ko mo sakripisyo nimo tungod kay nahigugma ko nimo. Juna. Kikisa nimo nga akong ngapil, Malvin. Nasuko ka. Sorry kayo ha. Nadalang ko sa imong pag-ingon mo nahigugma ka na ako. Pero kung wa ka makagusto, mahimong sagpaon ko ni mo, Juna. Niyang akong aping. Sagpaan eh. Sagpaan na yun ko, Juna. Aron batagbaw ka sa imong kasuko. Nag-ikisan ti ka. Ikisan ti ka sa lips. Sige na, sagpaan ako. Badiha. Ngano ako man yung sagpaon. Nga kining api nga. Mao man akong nagustuhan kay nailawom nga kandiis. Oh my goodness. Muna-muna, giyakuban ng ayos ni Malvin si Jonah. Kando tanawang nagiyakuban ni Bay Malvin si Jonah. Pastil na. Tempa sa magpahimutan kong maayo. Murag mag-all by myself ko inirunda. Nindutang tanawang silang posisyon. Dinilang ko. Para maklaro na kung ilang gibuhat. Hala. Gihubuan ni Bay Malvin sa iyang panty si Jonah. Uy, wa man na masuko si Jonah. Ako mo, ilong ning bahana, uy. Nagdagdak siya nga tinuod ang kang bandang biniyaw. Unsa man imong gibuhat ako, Malvin? Ang imong kamot niya sa akong... Kikilog. Kuhay mong kamot. Kuhay mong kamot sa akong... Kikilog ka, uwi. Malvin, sige na. Sige na. Kinindot na kayo nga. Malvin. Agad. Masakit sa buko. Nalumpong maris mo ko. Sorry. Dili na ako magwantag po. Silok na kayo. Malvin. Ako ilang ni-insert. Okay? Sige. Malvin. Malvin. Uy,
Ay! Bye, Froilay. Bay? Ikaw na? Ang sama ka na? Ano may sakit na kapay? Waman, bay. Self-defense ning ako. Ay, kutusong kuwata, ay. Malvin, I miss you. Pamela? Ni anak ka? Ni uli na kagikan sa abroad? Yes, ni anak ko. Niuli ko kay gusto na kong mahimutan nga ta. Magminyot na ta, Malvin. Di ba mo man ang imong gusto mahita po? Basta ni anak ko. Huwag di na ko mabalik sa abroad. Aron mamahimot na ni mong misis. I love you and I miss you so much, Malvin. Kuan ngan kalit mo sa pag-anhi. Ay, kanang kuan mo good kanang Malvin, nakapalit ako ang pakaon ni mo. Oh, batay. sorry. May bisita man di ka. Hi. Ako si Pamela, ang wife-to-be ni Malvin. Ikaw? Kaysa ka man, ha? Jonah! Jonah! Malvin? Malvin, kaysa ba dito siya? Nga nang mahilak man siya. Malvin, tubag ako. Kinsa siya? Useless ang tanan kong pagsakripisyo nga gihimo. Kay gibuang naman day ko ni Malvin. Nagpakasal siya sa iyang uyab nga nurse nga gikan sa abroad. Mao kito makasama ang kaagi ni Juna dinining tulumanon. What's the style? Useless ang pagsakripisyo style. Kini mong sugilanon gisuwat ni Cecil Daniusus Cabrera dalit sa RMN Drama. Ito ang DYHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN.